ang mga mama, perting liwata. Mamista mi. Mamista mi sa kabako, classmate sa mga bata. Oh, mga onlitsyon ron. Unsa man? Si kay murag isa pa ka kilometrong hike ani. Oh, kay nilandong na. Kaluyan gid ta oh. Kaluyan ang team hab-hab guys, ang mga asay nga mga team kay nilandong. Kay init kaayo. Gikaluyan gyud. Landong kaayo. Yul. Hello, naay mga bata oh. Ano na labian. Tuga-tuga ning pangasay nagagmay kay kaon guys, pero sige na lang. Igang kuno yang ulo. Okay, nanami sa tunga-tungang nakadungog namig mga kanta itong unahan guys, murag mauna gyud to. Guys, tuga-tuga lang may pangasay sa gamay ug kaon. Ansa? Inaani yun ni guys kay inaani mo yung problema. Ang vlog kasi vlog niya. Hindi gulaan na. Kani? Okay. Okay, Julie. Ana. Ay ambot asa? Straight. Diha or dire? Asa ay? Kini? Asa tani ga? Ay ga ikaw untay gauna ga kay ikaw may wa na nangatigwalaan ang team magsige na mig panudotudlo og asa tungod ang balay nilang Marcelina Tyros. Agoy. Matigwalaan lagi ta ani. Ikaw tour guide. Miyabas as vlogger ay timo ba ron di ka buhion. Okay. Morning sa paa ay ilang labanan? Agoy. Gahi ay. Wa na tigulaan na pod ang uban paingon diri. Tudlo. Basta si Mod itudlo layo pagyud na. Doon na lang kayo wang. Iskwilahan na. All na. Ay, kay diri man mo agi si Marcelina, no, wang? Ug magkugi di ay diri. La ang ilang bayabas diri ulahi. Pino. Nakita kong bayabas guys. Ato sa hapiton. Muni ang kabako. Ang kabako pas, bagakay ni pas. Kabako, muna gyud nga kabako, kalabayan, bagakay, kugon. Sa combination sa Hala. Fista diri sa kabako. Dahil natingala lang ko nganong kabako ang alan diri. Boundary din ni nga lugar sa Kalabayan, Bagakay, Kugon, mo ni ang alan kabako. Okay?
Murag nakasabot na yung kog kabako. Ko guys, murag duol-duol na yun ta. Murag naanay na yung mga balay diri oh. Igo-igo yun hangak. Okay. Murag mauna yun yung dapita. Hinay na kay tikang, kay murag mauna ni. Ano yung mamambi? Murag ni Arag yung anak ni Tyrus. Hi, be! Tuara ni tingog na. Hala, di ara. Okay ra. Okay, di arang litsyon. Ang litsyon. Kabot po. Okay, murag wa na yun minawala. Murag mao na yun ni. Gangman. May iwas-was. Sinilin kay gusto yun mo ba dito na kung dili ka mo manguban. Siyal okay. Tagalo. Bitaw. Saan ka nagbuhat, ana? Why, balhinay ha? Ay. Kanong gibungot ko ikaw ba? Naiming comments ano all na Santa Claus. Ang ubang team habhab nga biyaan. Nga biyaan yun. Yawa sila katultulan ng dapita kay murag dami aning kasuukan. Oo. Uy, paminaw sa, makabasa na si Kuan. Okay. Murag naturnuhan yung may aning mga hamig butong. Wailin, musaka ni kuan ron butong. Kainom kita sa bawa ni ron. Asa man ana, basta rabasi mo ditudlo. Tala, oy, mainom kog sabaw. Lagi. Oh, ako pa tong Ay, okay, mga mugbuog kuan oh. Uy, duur lang ang sa to sa iming abot na. Ganing. Ami ang mga hoy. Pita, oy. Okay. Mamutong sa mi guys, mamutong. Pare sa Kita lang kuno gipabutong na lang siya. bisita unya kay kaning mga team. Sayo raman kay niabot so Diri unta ko. mamutong sa mi. Okay? Mamutong sa mi. Oh, si Ime, o gitagbo ni Wailin. Si Wailin, nagbalik-balik siyang agi. Dito na ni ilang Rakil. Nao. Oy, Ime. Gitagbo biya kang Wailin. Nyawa ka daabot. Yung uli na lang siya. Den, amo na pong gitagbo ni Andrea. Nagtinagbuay ang tanan. Nawaan na. Tuwaray lang ni Manuel. Dool, ragyod kaayo di ay. Una-una, ragyod di ay nato gadako. Ano ba kanang saging mo na among boundary. Ah! Dakuan ninyo giyuta pas. Uy, Sa ako laging bahay lagi na 15 ka punuan lubi. Sa ako ala nang bahin. wala ka swerte ba? Ang uba na ako Ikaw nagtanom o dawat ka limpyo? mama, wala na si mama kaning Iyahay, nagkuan pas. Oh, mabaligya na ni mo puhon. Naay na nagpayong, kinsa man na pas. bata ni Kuan. Turo oh. Kasi si Jislin. Ay, kalami sa botongers. Agay, gihigop gidayon. Sige, higop wang kay piting ko ana. Inita. Ano ba tara daw? Nasa bato wang. Takdayon kay problema diri wa tay ice pagdalatan. Butong sa mainit nga panahon. Mi kay day mugbo kay lubi. Hoy! Kakon tayang kakon eh. Di ka kuha sa yung style. Style. Kagayan mo na style ya. Kubangan siya sa tumad. Gatas na lag ice kulang ana. Daghang ang kahoy. Mabayabas pati lagi. Kamya basta. Kahoy mabayabas ma. Nami kay magdala og gabas. Paman masuko diri mga kakahon ani. Mm. Mga laya. Ali be.
Dali. One yun yung lechon karon guys. Lechon, then numero 12 nga bugas. Then magkinamot. Pag human na ibutong nga perting bugna, wala! Pagkalami gyud kayo. Ang lamang loob, susto. Pag yung lamang loob guys, pero di mabalaka, nag-inom na daag losartan. Check na daag. Don't you worry, nag-inom na daag mga uy, kasarap-sarap na lang gyud. Ano ko katuo dire? Wala man duwa. Ako gayon ta plano nga dito ra mo ang eskwela mas duwa. Di yun, biyaan gini mo. Hey, tad na ang lami ang lechon. Lami kayo, crispy kayo, gaaso-aso pag yun. Panalangin sa Ginoo ang makapagdalagan Ginoo agi pasalamat sa pista ni San Ginoo. Panalangin sila marsina uban sa iyang anak Tyrus ug Baldo. Hello guys, nandito kami sa bahay. Nakabit-bit na guys. Panit kami. Ma! Panit ko panga. Unagsa. Kamera ni ha, kamera ni. Team Hab-Hab. Nabutog ka ba ko? Shout out Italia, Bi. Pangitawa, tawagas Talia. Talia! Nasa ka. Asa ka? Juris! Oh, karon na. Wala pa lang. Kamu diha. Oh, Talia! Hello, Talia! Nakadala, Talia! Ako. Ang sarap! Hello guys! Oh, sige, mauna ta. Mama! Panit ba? Okay. Sunod ha, mag-lechon tag prospanit. Panit ah. Hello guys! Nasi Talia Dara. Wala. Talia, uyab ni mo? Wala. Nanon kayo si Greg ingon anak dra. Guys, dra. May ngay good ka. Guys, sobrang gahe. Nagbitay man ng panit. Hindi na. Agay, nipilit. Ibe! Kawan mo guys. Ay bata guys, namantinil ni Bio. Yan guys, mais, di mo kaon. Sunod magbalon ka ha, humay. Nagbitay pansit. Say. Oy. Sama ni. Unlimited butong. Iyon. Ako 20 lang. Wa sing. Kung lingkod ta. Ako'y 20 po doon, ako'y 100. Nakikita dili kay ako Nakalibo. Dili ako palit. Kumuha na ni ka. Napay bante. Ay mo kaulaw ka na, dugan. Wag pa ni undang dire, gutom eh. Oh, malabo. Nakadak. Kadong, say mo dong. Kuwang, busog kay kuwang. Junto na matay. Busog tayo me. Butong, masa. Oh, kot-kot yun sa butong. Kot-kot yun sa manol. Oh? Oh? Ya talaga nalaka natin kinabi sa bisita de de. Kabaw lang tibe. Tinatukol. Kabaw te. Tinatumba. Muga, umayo te. Okay. Manguli na mi. Manguli na. Manguli na kay isa kay kali na siya, kali. Kuan, gibuntod. Kali. Gibuntod-buntod niya nga, kuan. Kay magsaka-saka ka na o maglumbag saka ka na o ang
Uli na ang mga busog. Time check, alauna. Alauna na, oh. Piki ng naay bring house. Oh, see? Piki na. Pero gani isa, kali daw siya, kali. Amo niro siya papungkoon aning kalibunan. Dako, kay guwanang. Sinaway, pungko na wang. Pwede ramang gud mo pungko. Unsa to'y dadon og mga saywang? Wipes? Wipe. Magdala daw mig wipes ug mga say. Kayo kalibangon tuwad sa dat. Next time, mindset. Mindset daw next time. Oh, mga bata. Ba! Ang mga bata ay pakialam sa kainit. Wa, joy pa. Amnesia imong mama. Tala. Hello, uli na. O, diri tawagan niyo si Talia diri sa video. Talia! Wa kauban sa kabako. Hello, guys. Hello guys, mauli ng mga asay. Kuyaw tong pistaha, guys, kay kami ra bisita. Sa pagpaingon dito, pertilayo asos, pagpauli dool raman day kaayo. Oo. Ay na kay mang lakaw. O, tiyantiana na. Tiyantiana ng uban. Nangalupog lang kauban. Nangaluya ang mga bata pagkapait. Sige lang, dala bitaw litso, no? Ay, sa mga asay kids. Nangalupog sa kainit. Ina, kay duol na lang ta.